Sa usa ka dapit ngayon og malinaw, adunay komunidad nga puno sa paglaom. Mga tawo nga lain-lain og panginabuhian, baka nagkahihusa sa maong lugar. Dinhi makita ang paningkamot sa matag pamilya, ang tabang sa silingan, ug ang mga pangandoy nga gipaningkamutan matag adlaw. Mao kini ang among yuta, Balatakan! Sa kabuntagon, magsugod na ang adlaw. Mga tawo mo bangon ug mangandam para sa panginabuhian ng uban mo ato sa uma. Ang uban mangisda, ang uban mangita og paagi aron adunay kita sa matag balay. Adunay kaugalingong istorya, adunay ginikanan nga naning kamot para sa pamilya. Bisan gamay ang kita ug usahay kapos, padayong gihapon basta adunay paglaw. Adunay mamaligya sa gamay nga tindahan, adunay magluto ug magbaligya sa silingan. Adunay manguma, adunay mangisda, adunay usab lain-laing trabaho nga ilang gisaligan ng uban. Adunay gamay nga negosyo, hinay-hinay nga gitukod pinaagi sa paningkamot. Dili man dako ang ilang puhonan sa pagsugat, pero dako ang ilang tingguha nga kini mapalambo. Lahi-lahi man ang trabaho ug kahimtang, usara gihapon ang gusto sa matag panimalay. Nga adunay pagkaon, kalinaw ug kaugmaon, ug kinabuhi nga mas maayo alang sa tanan. Balatakan, among yutang natawhan, dinhi nagpadayon ng among kinabuhi. Sa kalipay ug sa mga pagsulay, nagkahiyo sa matag, usa sa kanunay. Balatakan, among Pinoy-anan, dapit sa mga damgo ug pangandoy. Bisan yano ang among kinabuhi, puno sa gugma ug kamatubusan. Sa mga silingan, makita ang panagtinabangay. Kung adunay nanginahanglan, adunay tabang nga masaligan. Kung adunay kalipay, tanan makigbahin. Kung adunay problema, dili pasagdan. Usahay magtapok sa gawas sa balay, magistorya samtang ang gabi, hinay nga mulabay. Simple nga panag-uban, walay daghang kinahanglan, basta kumpleto ang mga higala ug silingan. Ang mga bata magdula sa ilang palibot, ang ilang katawa mo katak sa matag palibot. Mga ginikanan magbantay samtang nagtrabaho ug magdamgo para sa kagumaon sa ilang mga anak sa eskwelahan. Mga bata nagkato ng ginikanan maningkamot aron sila makapadayon kay edukasyon, usa sa dakong paglaom para sa ilang kaugmaon. Balatakan, among yutang naganglan, dinhi nagpadayon ang among kinabuhi. Sa kalipay ug sa mga pagsulay, nagkahiyo sa matag, usa sa kanunay. Balatakan, among Pinoy-anan, dapit sa mga damgo ug pangandoy. Bisan yano ang among kinabuhi, puno sa gugma pagmanagyusan. Kung adunay kalihokan sa komunidad, mga tawo mo tambong ug magtinabangay. Adunay magandam, adunay maglimpyo, ang tanan adunay bahin nga ilang mahimo. Kayang usa ka lugar, dili lang mga balay, dili lang dalan, umaobay bayon. Ang tinuod nga kusog sa usa ka komunidad, makita sa mga tawong nagtinabangay. Adunay mga adlaw nga lisod, ang pagpanginabuhi. Adunay panahon nga gamay ang kita, apan dili ka na hinungdan aron muhunong. Kayang matag adlaw usa ka bagong higayon, ang ukal mamita og dugang nga trabaho. Ang uban maningkamot sa ilang gamay nga negosyo. Bisan hinay ang paguswak sa kinabuhi, importante nga padayon og dili muhunong. Dili kinahanglan daghan ang bahanggi,
Aron masulti nga malipayon ang kinabuhi. Basta adunay pamilya nga kanunay nga kauban, ug mga silingan nga andam mo taban. Dili kinahanglan perpekto ang tanan, basta adunay respeto ug pagsinabtanay. Kay kung ang kunidad magkahiusa, masayo na tubangon ang bisan unsang pagsulat. Sa hapon, ang mga tawo mo uli human sa trabaho nga ilang gihimo. Sa matag panimalay, lahi-lahi ang istorya. Apan pareho ang pangandoy nga mahimong maayo ang ugma sa gabi mo. Kalma ang palibot ug ang matak pamilya mo pahulay bisan kapoy ang adlaw nga milabay. Aduna gihapoy paglaom sa umaabot sa kanunay. Balatakan among yutang natawhan, dinhi nagpadayon ang among kinabuhi. Sa kalipay ug sa mga pagsulay, nagkahiyung sa matag usa sa kanunay. Balatakan among Pinoy-anan, dapit sa mga damgo pangandoy. Bisan yano ang among kinabuhi, puno sa gugmay ug panakiusan. Among gahon, Among makanya mingan ug higugmalan. sa matag pamilya, ang nangat panibabay. Ang pagnamo magkabayo ng tuksa kung kaabon. Siya mamong yutang natawhan, di ni nagperpekto. Apan tuno ko sa mga tao ang malanid kansa. Mga pamilya ka nagkanakang na, mga silingan nga maginaburon, at mga panantay nga tagayon, nakipanintamuta. Siyano makinabuhi, makitang kinod na bahandi, o panaghiusa ang panenina, ug ang yata kabali. Balatakan